ginagawa mo? Nga, oy. Si mi nagproblema jud ko karon ba. Kay gabi lami na unta akong sayaw. Oh no! Lami na pud unta akong ambak-ambak sa Tungas Plaza. Mura kong kabayo ba nga nakabuhi sa kwadra. Unya, ning tingala ko, ug nganong ning kalit og patay ang tukar. Ning kalit og palong ba. Abi na kog unsa. Unya, kay di ay nag-away ang mga mananap. Nga, oy. Mao na akong giproblemahan karon.